Diyan na guys, gisugdan na ni Tatay Butang og tiles. Salamat kadto sa sponsor dani si Ma'am Bit from Germany. So na tiles sa muhang CR. Hello guys, madung adlaw na tong tanan ako na pud ni si Ruby Provinciana. Welcome sa YouTube channel. Palihog lang po ko like, share og subscribe sa YouTube channel sa mga bago. Yan dya. Na si Nicole si Jay nanilhig kay lain lagi paminaw sa ang lawas kanang pila ka adlaw na ning ako naka-upload kay kanang lagi ang ulabad kaadto murag na subhan ra siguro ko sa kainit. Diyan na diri mo trabaho ron sa amo ang CR. Salamat kay kadto sa ni-sponsor na ng among CR. Diya guys, wa ako i-vlog mga pila ka adlaw kay mga lagi nang kuan lagi dili lali mag-edit kanang sobrang ka sakit sang ulo lagi ba diya. Wa ako i-vlog. So karon pa ko maka-upload. So ara diri jang kabutan guys, man itong trabaho. Manilhig diya, matag sadyo magdungag, magkuan, maglutog mga sudan sa mga diyang igagaw dari speakers ng mga bata. Diya kasi kaso ni Cristil. Diya guys, hanggang nang asang ubanon og buhol karon makangato sa buhol sa nga luoy kuno sa Cristil ug isang bidyaan nga way magasikaso manang di naman kuno sa mga uban og buhol. So, plano lagi na muli kog buhol rong si manaha guys kay mingaw lagi pug ko nila sa tayo si nanay didto man makabisita pug ko. Kay duura ba sa pun diya di ko makabisita diya. Malagi ni kini among masangitas nga si gahog dahon diya. So laban kay naman paibutan nga manilhig na buutan mo dyan ng anak dyan wajib makabangbang na siya kabuutan napa dito nak dari dito abis pikas nak diri ako mga hagding susi raman ko danig hindi na nabuhi na kang gitanom guys na ngayon sa nga nagpuruma na dagang gitamnan kanihang kanang kaldero nga ay kuan kanang ngani kaldirin nga buslot na ba may gitamnan na nice siya pagka kuan on ay no ko lord marami ang kuan guys check up niya ang mga gipang bagong tanom di aning sanga na puro kami magsabot ni gado miglungsod kami di mo mag luya di mundo anak kaya man alam mo gamay pa kay bili na ganis balay bili na kami 20 pesos kaya jud 20 pesos ra na ha tindak ko ng kwarta sa unang 20 no karon dagay mo po silang kwarta mas ay hay nagro pa itog 20 nga ano dahil guys sila sa bagan sila mahal na pag petrol na. so mahaw ta guys siguro sa ganun 20 pesos o nasi pila to kung ano pag-Chris no papaidi hay sa mo pa mahaw ta guys Nga ang hotel juice ang ice to belting nuibi pa jud to utso na dito naka 20 pesos na kay underground dito city ra sa una no shampoo kay tag size no 5 ra jud sa tindahan uban karon di na ka makapalit og shampoo nga ang shampoo dari tag 15 sa kasyashi ngano na ilang linggo na pa oh katunay twins bitaw di katong twins ba nga Nescafe 22 nya ang usa ka pack na barato naman gitunga ra nya ibaligay pag 15 ng perspikas pero di ra mapatuos ba mahal hala oy kadalagit kadi man mahaw ta kay gahang sudan di palaya Diya mo school nagamuhang prinsesa. Diya salamat kay kadyo ni Atiging kanang ijang laptop ijang gida kay laso lay gamiton ko na sa eskwelahan. Diya salamat pud kadyo ni Ma'am Cheryl sa sponsor niya ni Cristil. So inagka-bakasyon ra kuno siya mag-open og bangko Ma'am Cheryl. Diya salamat. Diya nagamong danti. Mananda siya maghatod. Sa dari ra pugutaman kay naghalay ko buhaton dari diya. Mama ni tagahatod diya kay bawo na manas danti kisay sakjan dana ni Cristil.
So sige jud na, wa jud na puwas nga iyang paghatudan na ni Cristel. Ja amping na, I love you. A few moments later. Ja guys, diyan na gisugdan na ni tatay agamhang CR. Gibutangan na ni Jaw tiles. Salamat tay kadyo dani ni tatay. So na guys na sugod-sugod hapit na mahuman. Diyan ka ng mga gilid-gilid dahan naman na siyang pinturahan sa laman na. Sunod na po og nay budget. Jadi na guys, nice na si Jan. Salamat kadyo ni tatay. Diyan man ni Jan gipa pakyaw guys kanang ang sa kadlaw mo dari nga panday 600 diyan isang gipapakyaw og 1,000. So nahuman na po ni tatay wa ra ka abot og alauna nahuman na. Diyan wat pa ko guys og makakwarta ko kaya halang po dis jang pinturahan mura siguro nga ni color pud sa portahan. Ano lamang guys na hinlo-hinlo na. Diyan salamat kadyo dani sa nag-sponsor. Diyan na imong bowl nga yellow green kay ganahan man jud ko na og color nga yellow green unta. Pero di man sila ganahan kaya ganahan ni Cristel kay pink man. So mag-away jud mi. So kana magpaabot lang po guys og na koy kwarta para mapinturahan na po ni ning bungbong. So thank you Ma'am Bit Scubia nga nasa Germany nga si Jay nag-sponsor daning tanan. Unja guys kay pag-open na sa cellphone. So ni Mrs. Daisy Ma'am Bit nga kuan nagsin kuno siya og puno kay aroli kunong ipalit puno og kanang siya nga marmol bato isang giingon kanang ipadikit ra bitaw nga mura sa kanang sticker. Diyan nangita lagi mi si Cristel dito sa merkado diyan wa mi kakita. So salamat kadyo ni Ma'am Bit kay pintura na lang may hanggi palit kayo. Diyan na lamang po na puhunog na ako makatigom-tigom na ko. Matayas ra ni siya tanan. Diyan og nalagi ma-order sa Lazada pero abutan balay po mga semana or 2 ka semana before ma-deliver. Diyan es papaidis jay nagsugod rin diyan mutabang ra lang ko ni diyan og kuan na siya kanang kapudunan na siya pinahid-pahid na. Diyan ra ba dyan kainit dari sa CR kay grabe pa dyan kainit ang panahon karon. Nuko mura kag kanang makidjapan sa sobras kainit man bitaw ang ugay sa raming labara. Manong pila ka adlaw ko wa jud ko naka-upload kay kanang di mamukag ang mata sa kalabad. Bisan nagsigira ko ginom og tubig guys. Labad gihapon dyan na nanindot na dyan ang mga CR kay mama dyan na importante dyan. Kami nagnakay bisitan dyan. CR ma dyan ang importante kay ari ma dyan sila mo CR dyan. Makakita pala mamuda ni sa mong CR. Grabe dyan ni dyan ka hugaw kay kung ano lagi ka ng simintura nga pinising yan na dyan. Manang salamat dyan kadyo ko sa ni-sponsor dani kay na linaw, tinaw na mong pananaw. Dyan memorable kadyo ni namo. Salamat kadyo Ma'am Bit. Dyan guys kay di man lalim ning magnyani di ay gihuway na niyang partner. So asa sang idubol ano siyang gidouble pin kay aron mo baga-baga pud ba. So di man ni sa baho kay rain or shine man ni siya kanang dali ra kadyo sa sama uga ja nay kamahalan lang ni pinturaha. 900 ka pin ang isa ka galon. So gahang kamot guys grabe. Katutugang singot murag naulian jud ni sa hang hilanat. So salamat kadyo sa Ginoo kay na okay ra pud ko. Maagawan ra lagi ko sa ang pagpanarbaho lagi dito sa ibabaw. So nabaguan po ko nga grabing kainit. Ma'am Bit, salamat sa kadyo sa tanan nga imong gi-sponsor na hinlo jud dagamong ang CR nya. Malman CR man jud itong importante kay kuan kanang simpre natay mga bisita banja. Kan panahon ra ba karon kay naay kalit lang magbisita na dari. Ya daghan kadyo mga bisita na nya. Mawa puta sa itong CR nga puting hugawa. So kita pala mo danigin sa ni ka hugaw karon perti ng limpyuha. Salamat kadyo Ma'am Bit sa imong blessing nga imong gi-share namo. So naana mao na ni si Jana. Dya hinlo na siya sa tanawon dya. Ning bagay pud siya sa tiles na. So ako dyan nagpili na ng tiles. Dya na kay kuan wa ko'y vlog mga pila ka adlaw kay nakuan lagi ko na
subhan ja ni andar pa niyang sinus tungod siguro pud sa sobras ka init. Pero salamat kay medyo okay na ko karon makapag-edit na ko. Kung mag-edit des ni Agi kay grabe sing labarag ang di makaya mag-edit. Hindi ka makaya ibuka ang mata. So salamat sa mga grasya nga imong gi-share mambit kay na hinlo jud ni amo ang CR na. So na jud tay remembrance among tibok kinabuhi nga imong gipahinloan na gamo ang CR imong gi palimpyuhan jud tama na ja. Marato daghang kadong salamat nimo mambit. Dari guys. Pasensya no sa naong kay inahang kilay nga kung taon mo raman siya ganang kilay o ganang bawon sa ni. Sa una mo gud ni guys kanang kilay murag kanang ni siyang gikiskisan ja giibtan ban ja karon kay wa naman mo balik ningani ni sa gamay na jud kaadto man ang kinahanglan jud ko mag-eyeliner kay ug di ko mag-eyeliner ngani ra jud ni hang kilay na. Ja salamat kay kadto sa tanan mga ni sponsor. Sa tanan namo aning tabang namo sa mga nakaila ra sa kahanginan. Salamat kadto jud tanan. Di na mo matag-satag sa nag-mention kay ang daghanan man jud kadto ninjon ja. Salamat jud kadto pud ni Ate Ging sa iyang sponsor ni Crystal nga laptop. Ja ni Ma'am Cheryl sa iyang sponsor pud nga kuan kanang tibuk year jud kuno. Ja iyang pa-opinion lagi si Crystal ug kanang bangko kay ato naman kunong Crystal ni jay hug tong kwarta. Kay aron si Crystal ay bahala dito sa pag-eskwela niya sa kuan pag-eskwela niya dito sa Argao. Unja sponsor ni ja tibukir nga mo tuan kanang matag kuno pud siya og alawan so kanang bayad lagi kuno sa boarding house. Ja salamat kadto nimo Ma'am Cheryl ara jud ni jang kabuutan sa nga tanan. Ja salamat ug kadto pud ni Ansan Blanton ang pingdiya sa Hawaii. O salamat pud ni Ma'am Marieta Ramo ug si Salome Ramo kay bawo na mo sa inyo ang gi-share namo atong pag graduate pa ni Nicole sa kuan sa iyang graduation nga nihatag po na sa namon ja. Ito pong paguli na hagbuhol pagkasal ni Florami nihatag po na si Jan ja. Kanang salamat kadto nimo ja. Sa katong mga nihatag na ho si Sis Kitkat, salamat po kadto Sis Kitkat kay mo hanggi share namo katong pagkasakit pud ni Crystal nga nihatag pud na siya namo ja. Sag nakailara lagi mis kahanginan duwa sila duha-duha nga motabang ja naman si Ginoo makakita jud nga kinidanay jud ni amuhang pag-vlog ja. Mandaghang kadto mga grasya ni abot namo kay murag sila may gihimong instrumento sa Ginoo ba nga makakita mo dyan ang Ginoo sa imong kalihukan kada adlaw kay ang Ginoo ra man si maka istorya sa tanan ug makakita sa tanan ug unsa ka pagkatawo. So di ta magpakalimpyo sa atong sigkatawo nga na nga limpyo ta pero ang Ginoo maka kita jud na sa nimo ang atong gibuhat mo nang di jud nato makapamutbutan ang Ginoo bisag unsaon. So daghang kaadtong salamat ninyong tanan sa mga ni sponsor namo skad-skad sa pagsugod na og vlog gasunod-sunod nag mga sponsor namo perting daghana. So daghang kadong salamat ninyo. Katong wala ma-mention daghang kadong mo. Si Ma'am Gloria Hamil ug si Juan, Ma'am Primitiva. Si Ma'am Delia Relegado. So daghang kadong mga kuan guys na tabang na sa naha. Ja. Basta katong uban din na kuan mag-mention ra jud ko tanan mga nintabang namo mag kuan pa ko guys kay namo tuy gisuwat na kay na matoy daghang kadto nang gipang suwat na sa papel kay katong mga tawhana nga di na sila makalimtan kamo itong mga tao nga ning share namo di mo namo makalimtan sa among tibok kinabuhi nga hanaw mamidaling kalibutan namo sa among kasing-kasing apil na mo sa among pagampo kada adlaw nga maadong idyong panglawas diha sa injuhang pagpanarbaho kay mo lagi nanarbaho lagi pud mon ja anang kaila ra putas kahanginan pero wa jud may duha-duha nga mutabang namo kay siguro mo lagi na ang Ginoo makakita og unsay tinuod. So daghang kadong salamat. Daghang salamat sa katong ni sponsor lagi karon sa among CR ug sa pagpadintal ni Nicole. Ja matatong bawasan para magpa-doktor unta kon ja. Di naman unahang salamat na kuan ja.
Ningin man ko ni kanang mambit nga ug nay sobra ka nang ipa-doktor. Ja. Di naman makaya kay malagi na muli po kong buhol. Ja. Ang paggastos dyan sa kwarta, grabing kamahal. Kaya namalit po guguhos dari guys. Ja, namalit po ka ng mga gamit na sa kusina. So salamat kaso katong mga arang gisint ni dyan katuhang kuan. Wala nag-i-apil sa vlog. Arang gisint ni Mambit. So salamat kaadto ni jung tanan katong wala akong ma-mention. Kay bawo na mo nga natabangan mi ninyo. Kay bawo na mo katong usapod katong nihatag lagi ni Nicole og kanang pangbayad sa interview. Si Ma'am Marquis, salamat kaadto sa imong dako kadtong tabang ni Nicole pud kay sa ni bayad pud ato pagka kuha niya pag interview. Kay wa po to si Ma'am Marquis, wa po ta di po si Nicole siguro maka-interview nga na kay mo lagi nang iyon si Nicole mo ragi bahig jud kuno sa Ginoo ang tanan. Karon na ginahinay na si Nicole kay mo lagi na magusto na din niya maka-apply na siya sa trabaho. So karong 20 city mo ato si Nicole sa Dumaguete kay ijang kuhaon tong ijahang license kay karon man 20 city man sa Abril ma-release ang ijang license. So kung na to ijang license maka-apply na jud siya labi nagmahuman na pud ni ijahang kuan sa ngipon tanan. Pizza 9 pa man bit ang ijahang schedule ja musunod schedule na pod wa ko kay bagon say adlawan ja. Salamat ninyong tanan. So maro to ang video karong adlaw. Maro ni ang video kay pila ka adlaw lagi ko naka-vlog. Kay malagi na ang ulabad kaadto ja. Hindi pod ka lalim lagi nang mag-edit ka kay magtutok di ka sa cellphone. Mo nang ni pahuway sa ako. Ya bahala gud ka nang gamay ray ni sud nga kuan ha revenue para sa ang kuan di man jud ko makasildo kay wa man jud makaabot og kuan ja pila sa nanong pitsaha ja wa pa gamay pa kadto ni sud nga kuan sa revenue na sa YouTube manang sagdi lang kay dako gihapon nagtabang namo kanang mura na tigom-tigom pud na namo na pila ka buwan pud namo masildo ra pud na nahon ng musud nga dollar dani sa ang video. Salamat kadto ug di tungod ninyo wa pud mi karon kanang di mi maingani karon namang kaimtang di mi makapalimpyo na namong CR di mi magkakuan og gamit dari sa mong kusina. Diya salamat kadto ni Sis In kan tanan namong gamot sa kusina kang Sis In na salamat kadto ni mo sis. Basta di jud na ma-mention tong tanan mga ning share na mo blessing daghan kadto mo. Diya ang Ginoo ra jay mo ba sa injuhang kamaadto namong tanan bisag sa kahanginan rata nagkaila. Apil na mo sana ng pag-ampo kaya nga maadto idyong panglawas. Diya marto ang video. Salamat ug amping ug ampo tang tanan. See you in my next vlog. I love you all.